Uy, kakapoy sa kinabuhi na ko diri. Uy, dugay mo gani ako ang palalab kasi palpak. Pahuwat-huwat naman ko niya diri. Diri ba may mag-abot dugay kay siya ay. Oh no. Sus, may lantag maabot siya kay haron maanaan na sad ko. Ay love, yawa na ko ni mo labdugaya. Wala, uy, kapiha ko kalab naman dam jud kadaan gyud. Siyempre kay gusto gi kog mo anak karon na. Oh, nya kanang pura mag ingon kagabi iba nga naapa nimo. Ay, sus tuo magkaanak. Uy, ibaw biya ko nga hangol sa kay kaanak. Ay, Matin. Mura mag nasudla na. oh, nalimot ka itong imong gibuhat na ito nga. Siyempre, man na biya. Siyempre, ano gid siya? Grabe kasi asas grabe lamiha gyud nimo lab. Wa gyud pagluban. Siyempre naman. Tulong na sa oray kan sa may puyo nimo. Natural. Di jud ko mo hunong nimo diskarte hanto di ko na mosugton nga. O ka layo ra na ano oh. Di ba? Dugay naming kuyab. Sus, kung ako lang imong sugton na jud ko nimo, ug imuha jud kong sugton karon dayon, imod-mod tikas among abuhan aron di ka mo ilugon sa uban. Ug kaya pabinditahan ti ka aron di ka dalon sa ubang mga demonyo. Oh, Basta naman in town ka. Oy, pila na ko niingon nimo nga dili na pwede nga makasunod ka sa kung kasing-kasing kay usara ang angay ni ini si Boy Palpax ra. Oh, diba? buntis na ka? Oh, siyempre. Ang amahan ani siya kay Pila naman naman ako niya anak. Siyam ka buwan og napo ka bitoon. Oh, siyempre. Dako kay wati ang sudad ni ay. Di Di ba? Saba, pagtarong ba bisig bag napugos ra ka ana niya ba? Sus, sus tanan. Kay baw ka kung sugton lang ko nimo karon dayon kay Abi nimo na. dagkotan ti ka sa dakong cross para digoon jud atong relasyon. Sabi ni mo, no? Sus, gwapo ta kag hitsura. Pero di ka na type kay di ka maukamungad ilang kayo ko. Wag kay bungot mo kay may bungot nga. Magkwintan nimo. Magilok ba sa kagungkong? Ika ba? Kusog ika mo diskarte sa kumuya ba pero minus magkag performance Oh, niya. mao na di. Ha. Sakto ka sa ka ni day nga mura may kabantay ka nang sa mahapon sa simbahan ka nang tig-serve. Oh. Nga na may mga tiguang, buwatanan. Siyempre kay tuyo ko ni kay naamasad na ako aron niya. Mukaon man na si kay bawo na mo ko kay kadaghan Ya, na bay. gibuhat. Pasensya na kabay kay kami kay muungat pa sa kuan niya. Tapos kanang imuha, mapurting gamaya, mura na nagtotpek. Pagpuyo, lakaw na dito, pangita dito lugar sa imuha. Bay, Check, pasensya na kabay. Goodbye, Mr. Lagan. Magmahay ra ka pohon. Nga di imo ako imong gisugot. Sus, ako lagi makauyab yung babay. Pabinditahan yun ako. Karon dili ilugon sa mga demonyo. Kasakit akong kasing-kasing. Naog sa akong itlog. Napiit dahil akong itlog dahil mao dahil. Sala mo diha. Asa man guys? Dahil libul-libul to ba sa. Kabilang ka kay Mingo. Ay sa. Barog na kay. Ako yung ungat. Kana ay. Sus kalami. Utagid na. Kusog ka man din. Nilo pa ni. Maupay pagbulhot. Sige. Sige pa. Bilang ka ko sa tubo ba? Ay, hot gagyot. Ang pait-pait man lagi. Ay. Agay hosdag yung suyaw. Puni pa.